Nahadlok siyang maupaw, basig mo pangit iyang hitsura. Naghiso siya gitlo, may tayo bong paugdon ay lana. Haskang di malasa, walay buhok ni tubo, gitukan hinoon siya o kaspa. Tungod sa kabalaka, gipakonsultas doktor nga espesyalista. Pasyente nagduda, kay ang doktor pertisang upawa. Unyang resulta, matot pa sa doktor nga okay na. Kanang imong kaupaw, ayaw lag kabala, kay madugay maanad kara. Ambot nga ano, daghang dihag mga upaw ulo, apan ang bungot ug mga balhibo, labong pa man kaayo. Ang akong ulo, diha sa may ubon o galing pulo, kining dapita gyud sa tawo, maugayoy na kalbo. Tambag murag pasiaw, ang lagong nga langaw, tambal kunos na upaw, inus-inus lang sa ulo, buhok mo tubo tagsa kadangaw. Iya kining gituman, lagong ginusnus gyud ni adlaw-adlaw. Balik usa ka semana, gisusige tanaw, ang upaw misamot kasinaw. Dako niyang problema, iyang buhok na labong, puwerte nang nipisa. Nahadlok siyang maupaw, basig mo pangit iyang hitsura. Mitanaw siya sa samin, iyang naong murag syupaw nga lingin. Sa likod o kilid, taas abot sa ping, apan ang ibabaw daw gikaingin.